Ang atong Ginoo naghisgot sa usa sa pinakaimportante nga kuptan nato sa atong kinabuhi matag adlaw, ang pagpasaylo. Sa panahon nga ako magkasal, ako gining i-emphasize, no, kining pagpasaylo. Kay nga naman tungod kay dili kalikayan nga diha sa kinabuhi, ilabi na pagsugod sa kinabuhing sa kaminyuon, sa magtiayon ngadto sa paglakat nila sa kinabuhi adlaw-adlaw. Ako sila usually nga ingnan nga dili gyud kalikayan nga naay panagbangi nga mahitabo, di ba? Pero ang maghatag og panag-uli diha sa usa ka relasyon nga matud papuno sa gugma, walay lain ang pagpasaylo. Ug ato kining kasinatian mga igsuon nga dili sayon ang pagpasaylo. Di ba? No? Ilabi na kung kining tao nakasala kanimo, nakabuhat kanimo og dautan, og naghatag kanimo og sakit sa imong kasing-kasing. Apan lahi ang isulti sa atong Ginoo. Tungod kay diha sa pagpangutana ni Pedro nga ingon siya, Lord, kapila man ako pasayloon ang tao nga nakasala kanako. Kapito ra ba? No? Kay kung nahunahon nato ang kapito kadaghan na, no? Mura bu ingon nata nga, oy, naanad na kaghimo og dautan nako. Unya pasayloon ra gihapon ka. So mao kana ang huna-huna og kasing-kasing ni Pedro. Apan ang Ginoo mitubag kaniya nga labaw pa ni ana. Mingon siya dili lang kapito, kapituan og pito, no? Buti pa sabot makadaghan, no? Kung ato kining hunahon-naon, walay limit ang pagpasaylo. Ang pagpasaylo mahimong kabahin sa imong kinabuhi. Ang pagpasaylo mahimong way of life nimo adlaw-adlaw. So buti pa sabot mga igsuon, ang atong Ginoo nagpadayag kanato nga ang pagpasaylo importante kaayo diha sa atong kinabuhi, nga atong kuptan kanunay sa matag adlaw. O gani iyang gisaysay kining sambingay nga simple naman ang gipasabot, no, na ay utangan niya unya utangan sa agalon, unya iyang gipasaylo tungod kay miluhod og nangayo og dispensa sa iyang utang, gipapas, no. So ingon ni ana ang Ginoo, gipapas dayon ang iyang utang, gipapas dayon ang atong mga sala sa walay pagduha-duha. Pero ang problema kaysa dihang milakaw na siya, nakatagbo niya ang kauban niyang sulugon nga nakautang niya. Gamay ra ang utang. Iyang gilabni gituok o giingnan, bayri ko sa imong utang. O niluhod usab sama kaniya sa iyang gibuhat, nangayog pasaylo, ni saad nga bayran ra, apan wala siya modawat. Iyang gipapriso. So mga igsuon, unsa may mga implikasyon ni ini ni maong sambingay diya sa atong kinabuhi. Una sa tanan, atong hinumduman the forgiveness of God to all of us. Ang pagpasaylo sa Dios kanatong tanan, limitless, without condition. So mao kana ang atong hinumduman. Nga gipasaylo kita bisan pa kung unsa ang imong nahimong kasaypanan. Nga kiniusab maghatod kanato nga sama unta niini ang ato sa buhaton ngadto sa mga nakasala kanato. Kay kung ang Dios nagpasaylo kanato, walay rason nga dili kita makapasaylo sa usag-usa kanato. Mas daghan ang atong gibuhat nga saya ngadto sa Ginoo. Apan anaa siya kanunay naghatag sa iyang kasing-kasing sa pagpasaylo ug pagdawat kanato. Ikaduha mga igsuon, gitawag kita nga diha sa atong pagpasaylo sa atong mga kaigsuunan nga nakasala kanato, kinahanglan it is with sincerity o total ang pagpasaylo, no? Ikaduha na, dili lang sa kasing-kasing ang pagpasaylo, kinahanglan puno sa sinseridad gayud, no? O total ang pagpasaylo nato. Dili ra ingon nga pasayloon kanako karon ugma di na, no? Dili na mao. Kinahanglan sinseridad. Mao bitaw na nga kinahanglan ang pagpasaylo
sa kasing-kasing gayod gikan. Ikatulo, gitudloan kita ni Kristo, the Christ-like forgiving heart. So, unsa man ni ang iyang gibuhat diha sa krus, ang iyang pagpakamatay sa krus, ang iyang pag-abli sa iyang mga kamot aron pagdawat kanato bisan dili kita angayan kaniya. Sumao ka na ang klase nga pagpasaylo, ang klase nga pagdawat sa atong mga kaigsunan. Christ-like forgiving love or forgiving heart. Nga puno sa pagpasaylo, puno sa kasing-kasing nga andam nga mudawat kanato. Mga igsoon, atong pangutanon ng atong kaugalingon. Aduna ba ako'y kasing-kasing nga andam nga mudawat ug mopasaylo sa akong mga kaigsunan? Dili kalikayan nga naay panagbangi o naatay kaaway, no? Ug maulig itong samag giingon ako ganina nga ang pagpasaylo dili sayon apan mao kini ang gitudlo ni Kristo kanato. Kay kung doon na kita'y pagpasaylo sa atong kasing-kasing, kita mismo mag-enjoy sa tinuod nga kalinaw. Kalinaw sa huna-huna ug sa kasing-kasing. Nayuban, kung di magpasaylo, wala tayo mahimo. Apan sila ang dunay tulubagon ngadto sa Dios. Mga igsuon, atong dawaton ang gitudlo ni Kristo kanato nga kita magpasaylo kanunay diha sa atong kinabuhi. Amen.